Personal nga Gi-Inspeksyon ni Department of Public Works and Highways or Dpwh Secretary Vince Dizon ang nahugmak nga bahin sa Bukidnon, Davao City Road or overview area sa Sitio Kipolot, Barangay Palacapao, Quezon, Bukidnon kagahapong adlawa, October 21, 2025. Uban ang laing pang opisyal ilang gi-assess kung unsaon mapapaspas ang pag-ayo sa maong karsada aron nga magamit dayon kini sa mga motorista. Subay usab kini sa mando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon PBBM. Sumala pa ni Secretary Dizon nga prioridad nila karon ang paspas nga or apan paspas apan kalidad nga pag-ayo sa maong dalan nga nagserbisyo isip importante nga koneksyon tali sa Northern Mindanao ingon man Davao Region. Apil sa mga ipatuman dayon sa ehensya ang full geotechnical investigation aron nga masugdan ang paghimo sa Detour Road. Magpadayon usab ang koordinasyon tali sa DPWH o giyon man sa Mines and Geosciences Bureau kun MGB ubo sa DENR aron nga matubag ang problema sa road failure di lang sa landslide area apan lakip na usab ang uban pang bahin sa karsada tungod sa dili lig-on nga kondisyon sa yuta sa maong lugar.